Mabugnaw ba dire? Oy, garaha. Grabe jud utugnaw kay pag. Grabe kay utugnaw gayo kami. Lami kayo nga to ang one bit. Sige na sa. Ikaw ba ganahan dapat pag-date, di ba? Oh, syempre. Oh, labi na inanay bugnaw. Oh. Oh, sa una, gidala ka og bugnaw. Gidala ko na mas ng lugar. Ah, right as kasawa. Nindot kayo diri lab. Oh. Mo na gidala ta ka diri kay mao to kay palamian to may bagay tungod dugay na tong gugma ba. Yan eh. Salamat kayo sa mga gugma nga pinagpurpuro sa. Ay si ato ba bisan nagdugay na ta. Oh. Makabato jud ko kagkilig. Kana mangihi ka ng kuan kana. Silikon gas. Kana Para ko di agad. kilikon sa pugol mo permi. Bisan dugay na ta. Sa dugay na ta kilikon sa pugol permi nimo. Sana oh, na importante. Oh. Nga. Diri kay uban ko kilikon ra mo kuno sila mangihi. Mga ana sila ba. Kilikon sa pugol nimo. Ninot mo gud ang tinabuhi basta na kay ni gugma. Mao na siya. Aw, mao sa akong giganahan og giganahan nimo. Nga mao Di ba na. ninot ang lugar, di ba? Ingat kayo. O tanaw ang Bugnaw. kapag. Di mo kita na ang mga tanong. Kapag. Nindot kay tong garden, di ba? Ako, gidala ta sa tong garden karon kay isurpresa ta ka. Oh, natong balay dira. Ako, malipayo naman ko bisay na nga balay. Ang importante god nga kuyog tang duha, nya kitang duha ang nagigugmay. Ikaw, buwan ako gugma nimo. Nya, palamian ko nimo palagaon ko ta ka. Ano ang importante? Hindi matapos ang asawa, palamiit pirmi. Ano nga siya? Nindot kay kakariyos. Oh. Hindi, ano? Kaya dahil siya ang Nindot diri ako kay kuan na ay kuan diri ka nang dinduyan. Unsa mo yung magkato ko dire? Resource eh. Mani reso. Resource. Right sa dika. Wala ko idiyan ko nimo. Nindot kay dayan ta ka. Idiyan ko. Sana all. Ano yung ganahan? Kailangan ka ni romantic. Oo, siyempre. Native nga romantic. Ano yung ganahan? Ay, nagsakay ha? Iskibi. Taro. Sama ka, mag-isip ko na naman ka. Bukan nindot sa lugar ay. Ha? Tar mga tutas kwarto. Ha? Mga tutas kwarto. Kwarto na ta? Oh, nindot yung kayo diri. Kalain mo ko. Sun, lukupi ron. Purna to sa langit. Dili mo na helicopter. Nawa jud diri garahay. Ano na mo gusto dili ay? Ano dili mo gusto mo sabot dero nga lawa din kay tugna man ka. Ganahan ka helicopter style. Oh, ganahan ko bisan balaban. Tar mga tutas sa kwarto kay tugnaw na kay diri. Atoy pa rin. Di na basig ka galog na. Ay, suyo niya. Uli man mas uya. Ay, tao to lang to. Asa? Oy. Tao. Eh, hello. May hapon! Wata sa dito ha. Iban. Ari sa diri. Salamat sa imong paglantaw ha. Salamat, bye-bye! Salamat. Nami diri ka mabugnaw nga lugar nindot kay diri kay. Nagpag na! Nya, ari sa diri!